Maayong takna kanimo kung unsang orasa ka man nga magtan-aw o makakita niining atoang video. Niining bahina buot lang nakong ipaambit ang ako ang honest reaction uban sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. May kalabutan kini sa usa ka kasal nga gipahigayon dira sa Tagum City nga diin may viral diha sa social media labi na sa Facebook. Nahimo kining diskutanan online labi na tong mga tao nga nakakita niini tungod kay kini nga couple nga gikasal, mga sakop kini sila sa LGBT community. Gani, ang uban padayag sa ilahang reaction is nasubo, nadismaya tungod kay ngano daw nga kini nahitabo nga dili pa man ni legal diri sa nasod sa Pilipinas. O ngano daw nga kini nga gitugutan nga kini supak man sa Ginoo. Pero aduna usab pipila nga mi daig o mi congratulate niining bag-ong couple nga gikasal diha sa Tagum City. Kini nga couple nga gikasal diha sa Tagum City, gikasal kini sa usa ka reverend nga mao si Agbayani nga diin sakop kuno siya sa usa ka religious organization nga mao ang LGBT's Christian Church Philippines. So nganong nahimo man kining viral ug nganong nakahatag man kini og kadismaya ug kasubo sa daghan na mga tao nga nakakita niini. Ang ilaha bang gihimo tama ba o mali kini? Una ta mo padayon sa unahan, mangutana usa ko ninyo. Mutuo ba mo og Bible? Ikaduha, kung mutuo mo og Biblia, mutuo basad mo nga kini pulong sa Ginoo? Kung mutuo mo nga ang Biblia pulong sa Ginoo, pues ayaw mo kasuko sa ako Tungod kay gusto nako nga pahibalungan ha kaninyo ang kamatuoran kung unsa ang nakalatid sa balaan nga kasulatan. Pero kung ikaw dili mo tuo og Biblia na kini pulong sa Ginoo, pues pwede nimo nga i-skip ang atoang video, pwede nimo nga dili paminawon o tan-awon kay aron dili ka masuko sa kuha. Wala ko'y kasuko sa mga sakop sa LGBT community. Wala ko'y kasuko nini mga tawhana o kanimo nga nagtan-aw karon. Tungod kay bisan ako aduna ko'y mga kaila nga sakop sa LGBT community, na ako'y paryente nga sakop sa LGBT community. So wala ko'y personal nga kasuko sa inyo kalagot sa inyo Pero niining bahina, gusto nako nga inyuhang masayran kung unsa gyud ang gitudlo sa Biblia. Una kung mutuo ka sa Biblia, paminawa ang akong isulti ug ayaw ikasuko nga ni kanako kay kiniman iya sa pulong sa Ginoo. Pwede nga kini makasakit kanimo. Apan pasagdi lamang ug dawata ang pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang kamatuoran maghatag kanimo og kagawasan. Maong kung sakitan ka, dawata lang kay kini makahatag kanimo og kagawasan diha sa sayop nga pagtulun-an. Nasayod ba kamo nga duha lang ka gender ang gihimo sa Ginoo, babae ug lalaki? Wala nay lain pang gender nga gihimo sa Ginoo. Duha ra gyud. Walay third gender, walay fourth gender o uban pa na mga gender, kundili duha lang gyud ka gender, babae o lalaki. Atong basahon. Genesis 1:27 nag-ingon, busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae sama sa iyang dagway. So kung atong sabton, duha lang gyud ka gender, lalaki ug babae ang iyang gihimo. Ikaduha, nasayod ba kamo nga sa wala pa mamugna ang LGBT community o LGBTQI+ community? Aduna nay community sa mga LGBT. In fact, adunay duha kakaraan nga syudad nga gihisgutan sa Biblia nga diin gidauban sa Ginoo. Tungod kay isa sa mga sala ang same-sex relationship or homosexuality niadtong duha kakaraan nga syudad nga gidauban sa Ginoo.
Don't get me wrong. Ang ingon nako isa sa mga sala. So do na pay lain-lain na mga sala nga gihimo sa mga tao diha sa Sodoma ug sa Gomora. Pero diraa sa Genesis adunay duha ka anghel nga lalaki nga mibisita didto sa panimalay ni Lot didto sa Sodoma. Mibisita kini nga anghel ngadto kay Lot ug sa iyahang pamilya kay aron pasidan-an sila nga mobiya sila sa syudad sa Sodoma. Kay pagadauban sa Ginoo ang mao nga syudad, apil na ang syudad sa Gomora. Apan pagsulod niini na mga anghel diha sa balay ni Lot, daghang mga tao ang nakamatikod niini. Ug mao kini ang hinungdan nga sa diha nga pag-abot sa kagabhion, una pa matulog ang mga anghel uban kay Lot ug sa iyahang pamilya. Gilibutan sila sa mga tao diha sa gawas, mga tigulang ug mga batan-on. Ug ilahang gitawag si Lot ug giingnan siya, asa ang imong duha ka bisita? Ipagawas sila kay makighilawas mi nila. Na para mutuo mo atong basahon. Genesis kapitulo 19 bersikulo 4 ngadto na sa 6 ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Sa wala pa manghigda ang mga bisita ni Lot, ang iyang balay gilibutan sa tanang mga lalaki sa Sodoma, batan-on o tigulang. Gitawag nila si Lot o gipangutana, hain ba ang mga lalaki nga anaa matulog sa imong balay? Dad-a sila sa gawas aron makikhilawas kami kanila. See? So doon na LGBT community sa unang panahon. Kay sa atong gibasa, kini na mga tao tigulang batan-on, ilang gipangita ang duha ka tawo nga misulod sa balay ni Lot kay gusto sila nga makikhilawas niini. Gani kung imong padayonon ang mao nga scripture, giingnan sila ni Lot nga aduna ko'y duha ka dalaga na mga anak, sila lamang ang buhati sa ingon. Buhata ang gusto kanila, ayaw lang kining ako ang bisita. Pero mi-insist kining mga tao sa palibot sa balay nga kining duha ka lalaki ang ilahang gusto. Gani gikasab-an pa nila si Lot, ilang gipapahawa kay ngano daw nga manghilabot nga dumuduong raman siya ditong nasura. So dili bag-o alang kanato kining inani na community. Og nasayod ba kamo nga kini nga buhat usa ka dulumtanan? Kining homosexuality o kining same-sex relationship. Leviticus 18:22. Mas maayo nga kung duna kay Bible, ikaw mismo magbasa niini aron dili ka makaingon nga kini tinumo-tumo nako nga istorya. Musbod nako Leviticus 18:22. Ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw usab pagpakighilawa sa imong isig kalalaki kay kini dautan kaayo. Tanawa, usa ka dulumtanan, usa ka abomination sa Ginoo kay kini hilabihan gayod kadautan nga buhat. Ug nasayod ba kamo nga ang naghimo niini kinahanglang patyon diha sa Old Testament? Ingon ang Leviticus 20:13. Ato ang tan-awon kay basin makaingon mo nga grabe pud na kinahanglan gyud ay nga patyon sa ilaha tong panahon sa una. Kinahanglan patyon. Pero karon sa ato ang panahon wala man tay balaod nga ingon ni ana. Pero sa unang panahon ang Ginoo mismo nagmando nga ang tanan nga nagbuhat niini kinahanglan nga patyon. Leviticus 20 bersikulo 13 ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kung ang usa ka lalaki makighilawa sa iyang isig ka lalaki, silang duha makahimo og butang nga salawayon kaayo, busa patyon sila. Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Ang nakighilawas ngadto sa iyang isig ka lalaki kinahanglang patyon. Grabe ka bugat ang sugo sa Ginoo. Ikaupat, nasayod ba kamo nga kini nga buhat usa ka makauulaw nga buhat? Ug ang naghimo niini kinahanglan gayod mahiagom sa silot. Mao kanay giingon sa Roma 1:26 ngadto na sa 27 atong tan-awon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga kailibgon. Sa ingon sa pulong, makauulaw. So ang mga nagbuhat niini, gawas nga kini usa ka dautan nga buhat, kini usa-usab ka makauulaw nga buhat.
atong padayonon. Bisan gani ang mga babae wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababay. Ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babae kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat ug talamayong mga buhat. Busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Kay kiniman usa ka makauulaw nga buhat, makahiagom ka sa silot niini. Ug nahibalo na mo kung unsa ang silot niini. Kaniadto mamatay sila, kinahanglan silang patyon tungod sa ilahang gibuhat niini. Apan karon kay wala man tay balaod ngayon ni ana, pero aduna gihapoy kamatayon. Kamatayon sa imong kalag kung dili ka mutalikod ug mubiya niini. Ikalima, ang homosexuality mao isa sa mga hinungdan nganong dili makasulod ang tao sa gingharian sa langit. Nasayod ba kamo ni ana? Nga ang homosexuality o ang same-sex relationship is isa sa mga hinungdan nganong dili makasulod ang tao dito sa langit. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto na sa 10. Atong tan-awon. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto na sa 10 ang pulong sa Ginoo nag-ingon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki o isig kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Tanawa. Although ang atong gibasa ganina wala lang nagahisgot sa homosexuality, daghan og gihisgutan mga palahubog, mga makihilawason, mga nagsimba og Diyos, mga mananapaw, mga kawatan, hakog, mga palahubog, mga tigbutang-butang, mga malapason sa balaod, ang dili makasulod sa gingharian sa langit, ug lakip na ang nakighilawa sa isig kalalaki o sa isig kababay. So grabe kabugat ang pulong sa Ginoo na dili gayud di ay makasulod sa gingharian sa Dios. Sama sa akong giingon ganina, na kung kaniadto ang tao na naghimo niini kinahanglan mamatay. Karon wala naman na siya nga balaod, pero aduna giapoy silot. Ug kini nga silot maangkon nato unya atubang nato sa hukmanan. Nga ikaw nga nagahimo niini matud sa pulong sa Ginoo, dili gayud ikaw makasulod sa gingharian sa Dios. Pero ang nakasubo, bisan taliwala niini ng mga biblikanhon na kamatuoran, may tungod sa mga tao nga nagbuhat niini, aduna gyapoy daghan na mga tao nga padayon nga nagahimo niini. Og ang pinakabugat, adunay mga tao nga nagdasig og nag-inspire niini ng mga tao aron sila mopadayon sa ilahang mga buhat. Sama na lang sa gihimo sa usa ka reverend na si Agbayani. Ang iyahang pagpahigayon sa kasal ni ining duha ka couple na sakop sa LGBT diha sa Tagum City, usa ka sinyalis nga kini usa ka pagdasig ngadto sa uban nga mohimo usab sa ingon. Now ang pangutana, legal ba ang mao nga kaminyoon, ang mao nga kasal nga gipahigayon ni Agbayani? Diri sa nasod sa Pilipinas sa laktod na pagkaistorya, wala patay balaod na pwede kaslon ang mga miyembro sa LGBT. So sa laktod na pagkasulti, ang gihimo ni Agbayani usa ka illegal. Ug kay usaman ka illegal, ang ilaha usab nga papers usa-usab ka illegal. Walay marriage certificate kini sila, posible ang gihimo usa lamang ka certification. Usa lamang ka kasulatan, iya o ilahang nga kasulatan mismo sa ilahang grupo nga kini sila usa ka kasado. Pero dira sa batakang balaod sa atong gobyerno, illegal kini siya. Illegal na siya sa Ginoo, illegal pagyud siya sa tao. Now, maayo ba ang gihimo ni Agbayani? Kabalo ko nga si Agbayani may knowledge siya sa Bible. Kay nahimo gud siyang reverend. Lisod pud kayo og himuon kang reverend og wala kay knowledge sa Biblia. Pero ang ako lamang nga gikasubo o gikatingad-an kung nganong miuyon siya sa usa ka buhat nga dili man biblikal. Nganong iyang gibali ang nakasulat sa Biblia aron lamang ba nga pagbigyan
ang kining inani ng mga tao o aron lang ba malipay itong mga tawhana kay sila nakasal? Mali. Bisag unsaon pa nato og justify, dili gayod mahimong ma-justify ang usa ka sayop ug dili maayo nga buhat. Now, maayo ba nga magdala sa grupo nga Christian Church? Ang simbahan ining tawhana gipanganlan og LGBT's Christian Church Philippines. Now, unsa bay buot pasabot ni ining Christian? Ang Christian pasabot ani mga followers sa Ginoo. Mga sumusunod sa Ginoo. O ang mga sumusunod sa Ginoo nagabantay sa ilahang mga lihok, nagabantay sa ilang mga lakang o nagabuhat sila sa kabubuton sa Ginoo. Mao kani sila ang mga followers sa Ginoo. Mga tao nga dunay Kristo ang ilahang kinabuhi. Karon, ang pangutana, mga followers ba ni Kristo kining mga nagahimo ani? No offense ha. Pwede ka mahimong followers sa Ginoo o kung sakop man ka sa LGBT community, pwede ka nga mahimong followers sa Ginoo. Pero kung buhaton nimo ang supak sa Ginoo ug ang mga butang nga ikasuko sa Ginoo, dili ka pwede mahimong tawgon nga followers sa Ginoo. Karon, kini bang LGBT's Christian Church Philippines, mga followers ba sila ni Jesus Christ? Pwede ninyong tubagon. Pero kini ang akong isulti kaninyo. Usbon nako, ang followers ni Jesus Christ, mao kini sila ang mga ginatawag Christian. Mga sumusunod ni Kristo. Karon, matawag ba ang usa ka tawo nga followers sa Ginoo kung ginatugtan o gina-justify nila ang ilang mga buhat nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo? Christian ba ang tawag ana? So sa ako nga bahin, kung for certification lang ang himuon ni Agbayani, pwede niya na himuon. Pero dapat dili na niya apilon ang Ginoo. Na kini siya gitugot sa Ginoo. Kay dili ug dili gyud mausab ang Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang Ginoo kaniadto ug ang Ginoo karon ug sa umaabot pareho lang. So kung gisupak kana sa Ginoo sa unang panahon, padayon niyang supakon kana hangtod karon ug sa umaabot pa ng mga panahon. Dili gid sa muuyon ana. So kung for certification lang, pwede man siguro na ipadayon ni Agbayani. Pero seremonyas na lang iyang himuon ug walay labot sa Ginoo. Kung gani, mas maayo nga ang iyahang pundok dili na tawgon og Christian Church kay makauulaw at ubangan sa Ginoo. LGBT nya tawgon nimo og Christian Church Philippines. Pwede siguro nga tawgon na lang niya LGBT Community Philippines. Ana na lang. Pwede niya nga himuon niya sa iyang kaugalingon na grupo na for certification lang, pero nung ka nga mag-ask ka og blessing sa Ginoo nga i-bless ng kaminyoon nilang duha, never ug never gid na siya mahimong panalanginan sa Ginoo. Kung sayop, sayop. Kung dautan, dautan. Ug dili na nimo pwede i-justify. Bisag bali-balihon pa nimo para lang ma-justify. Bisag unsaon pa nimo, baliun man nimo ang pulong sa Ginoo para ma-justify ug para lang mausab ang desisyon sa Ginoo. Ang kasing-kasing sa Ginoo, dili siya mausab. Ang Ginoo kaniadto karon ug sa umaabot maura nga Dios. So kana lang og unta dili ninyo ikasuko ang ako ang komento and ang ako ang reaction kabahin diini nga viral na kasal diha sa Taton. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug God bless everyone.